Mapasalamaton si Gobernador Gwen Garcia sa Interagency Task Force nga nirekomendar sa pagtangtang sa boluntaryo nga pagsul-ob og face mask sa mga open spaces. Kahinumduman nga ni adtong Hunyo 8 ning tuiga, si Garcia ni pagawas og Executive Order number 16 nga naglatid nga himuon na lang nga optional ang pagsul-ob og face mask. Apan wala miuyo ni ini ang IATF, ingon man ang Department of Interior and Local Government kun DILG. Apan karong bag-o, ang IATF merekomendar kang President Ferdinand Marcos Jr. sa boluntaryo nga pagsul-ob og face mask sa open, non-crowded, and well-ventilated areas sa Tibuok Nasud. I am just so grateful that finally Cebu's policies are now being reaffirmed by the IATF, and I think however bumpy our relationship may have been in the past, I think we're in for smooth sailing under the new composition of the IATF. Gipasalamatan usab ni Garcia si Cebu City Mike Rama sa kanunay nga pagsuporta sa iyang mga polisiya ug pag-isyu sa Executive Order number 5 ni adtong Agosto 31 nga nagdeklarar nga dili na mandatory ang paggamit og face mask sa dakbayan sa Sugbo. I'd like to thank Mayor Mike Rama for having supported our policy. He has always been at the forefront of promoting one Cebu island. Over here in Cebu, we don't have discordant voices. We all agree as leaders because as Cebuanos, we also recognize that our primary responsibility is the good of our own constituents who voted us into office and trusted us to look after their welfare. Si Garcia nagkanayon nga dili na angay nga lisod-lisoron pa ang mga Sugboanon sa nagkadaiyang mga restriksyon nga nakapabug-at lang sa kinabuhi sa mga Sugboanon. I can see that like us here in Cebu, we really need to do a balancing act, no, between protecting the health and safety of our constituents, but at the same time considering and giving utmost importance to the livelihoods of our people. It's not one or the other because lives need livelihood and livelihood can give better lives. So, yeah, sunny days are up ahead. I'm dreaming of a bright Christmas. John Granada, Balita sa Sugbo.